Mga artworks sa Mindanaoan artist gipasigarbo atol sa Mindanao Art 2022 exhibit sa Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipasiugdahan sa iladong Mindanaoan artist ug dato bago awardee nga si Kublay Milan ang Mindanao Art Exhibit 2022 dinhi sa Davao City nga dunay temang Mindanao Art Aligned and Interconnected. Dini makita ang 200 ka artwork sa mga local artists gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao. Diin sagad sa mga subject may tungod sa social issues o kultura sa Mindanao. Klase-klaseng art medium ang gamit sa mga artist. Dunay acrylic on canvas, sculpture ug soil painting o pagpinta gamit ang yuta. Sama sa mga obra sa Talaandig artist sa Bukidnon. Ang lisod man gud sa diri sa atua kay we have lesser opportunities than other places in the Philippines, like in the north, like in the Greater Manila. Gipugos gid nako no na itapok ning daghan kayong artists. So mapakita nato sa the rest of the country that that Mindanao is so beautiful and we have stories that is uniquely diri lang makitan sa atua. Ang 73 anyos nga si Tatay Dante Gomez ang usa sa mga mibisita sa exhibit. Kinsa kuting ginatan-aw o ginasabot ang mensahe sa nakadisplay nga artworks. Mahiligon usab siya sa visual arts. Just a good endeavor at breakthrough sa art sa Philippines. Kasi before, yung mga artists mabibigyan sila ng opportunity at ma-explore yung deepness ng commitment nila ron sa karera nila. Tumong usab niini nga matabangan ang mga local artist nga mabaligya ang ilang mga obra. Ang art dili na siya para sa tanan, pero hinay-hinay nato na siya i-share sa mga katawhan nga how important this is in our society. No, dili man siya problema kay dili lagi siya makaon, no, pero it is food for the soul. Ang maong exhibit mulungtad hangtod November 5. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.